supporters balik sa Itchon, sa Kumbado, isa yung supporter sa Kapikas. Respetuhay naman kung nagsulti pa, dalawang basta sa init ng duwa. So, mura nyo yat yan. Respetuhay ra. Le, entertain. Le, nara. Semi-finals, amo daw gani. Mo advance sa finals. February 14, Valentine's Day atong finals. Larga. Primerang tira para sa alamat. Time starts now. Yo! Yo! Salamat ni Prime kay nadadyo na nga mong duwa. Yeah! Asa man namong kontra? Asa nang agta? Kine! Kana! Binuang man eh! Buang mana! Mga tao versus agta og duwende. Ano na pila tol? Eh ano man tol? Gusto ko dyan manghod ho. Nadi ni manghod tol. Oo, hong kabit. Imong kabit? Idya manghod imong kabit? Oo, ang kabit. Bayaw de mong DGU. Oh, bayaw mi sa buang. Nakaroon ni G-Wex sa wakas matug-anan sa kamaturan. Dugay ra may textmate sa iyong manghod mo ni kamaturan. Taga-adlaw may mag-text-text, grabe topic, murag World War 3. Taga-adlaw may mag-phone sex, muhilak pagod si Jaco ni kabot og round 3. Diyan ka nag-mate may sa reclaim sa ngit-ngit. Bika ka si Dajon. Bisigi ka na po anak mo ni Jadi ka ganahan muhunong. Wow, grabe de DGUX imong manghod murag kahoy nga humukon. Yeah. Dali ra bughaon. Manghod. Manghod, kamusta? Ijang bilat, okay pa. Sa una, small pa to, pero karon may medium na. Sige ka ego sa large ni Blake Van, ijang kamay bangag, may extra! Tara! Tara! O ka na yung istorya, di ni mugna-mugna, kaya na may ebidensya, tuli pagawas na! Tanawa! Hey! Pante si Banghod, na pilin sa mo ah. Tanawa, simut na, himot-humot pa! Pailong! Ano ba yan tol? Sigulang ka si Si Jack, sige, sininapod! Agtay! Agta! So, ito na ba yung leader ng PNB? Wow! Baba! Mga tirador ng Becky! Ito, leader ng TNB. Tunay na Becky. Yeah. So, lahat ng TNB, mga tropa ng Becky. Yeah. Mga TNB, mga tunay na bobo. Mga tunay na bulok. Mga tunay na bugok. TNB, ano bang klaseng grupo yan? Hindi naman lahat sa grupo lang mga rapper yan. Di ano ba kasi yan? Sa kanayan, kailang grupo, hindi yan rapin, isa yung clan. Clan? Ilan ba lahat yung membro? Mga 50! Tapos yung lumalaban dito, Mga 10! kaya pala, 10 lang? Yeah! Bakit 10 lang? Ano bang ginagawa ng iba? Wala lang, crowd lang. Crowd lang? Yeah. Kaya pala, tuwing may laban tong dalawa, kahit hindi maganda ang kanilang linya, ang mga kalaban nila ay nadidistract. Paano ba naman kasi, kahit hindi maganda ang pinagsasabi, madaming dalang crowd, malakas ang impact! Yeah! Ikaw, agta ka! Mix ka lang. Kapag ihalo ka sa lalim ng tubig, matutunaw ka lang. Natalo mo ko noon pero huwag kang masyadong proud. Nanalo ka lang kung paramihan ng crowd. Palibasa yung grupo nyo TNB, isa clan yun. Kapag may parating na laban, mag-group message ang ilusyon. Adyo karibat, kay kami tanan na kaibaw. Tanang alambat pinasikat sa inong estilo na kaibaw. Ngayon na kaibaw ko, sariling ka grupo ni mo, yung mga group message o mga text, ibabasa ko. Oh. Mga inspirado! Oo, gahata ka pa hinako bro. Ha? Ni Prime, gini pa mati Mix, imong uyab! Aram na yung mga ha! Guwapa! Oo, og magtalikod. Matubang! Guwapa! Kajat! Guwapa! Guwapa pa hong lumot. Nay! Ikaw mix, guwapa tayo mong uyab sa mga MC mong ipanghinambog. Pero imo bang gidapag pangaligog banahaw pero aram itong kamaot. Baot! Bisan pag mubuluntir tog tsupa niya ho karon, di ko musugot. Yaks! Og real talk, Real talk! imong uyab baho og ilok. Baho og ilok. Grabe ang susugad putok. Putok! Kung imong masimhot sigurado jud kang makatog. Nay! Ang bayot! Oh, bayot. Nako yung balitaan ng gibasted ni bayot. Basta bayot! Gingan lang to og bintot. Bintot imong nawag kita binot! Gibasted kang bintot. Kajat! Imong lagay, wala hali ni bintot. Wa ka gisugot. Wa ka gisugot kay imong lagay, murag imong kauban. Kiyot! Sa maasin din panganak. Oo, sa maasin ko panganak, dili ko nagdako. Pero karon na ako sa itson. Hindi mo udong nga dugong itson. Ikaw mo ato ka sa itson. Ikaw ang dugong sa itson. Ha? Bisti ka? Pinigwapo ka? Shit! Imong naong load pas mimbusagay. Lami kay bala sa pikpik. Murag biniwang nga Imong sumay. naong panguntra sa pikpik. Imong naong murag nawahi. Bijet! Sa imong naong, murag bilat bay. Umututok si muna umutog ang lagay. Madyo pa yung manghod, di diyang bows, murag kaan Cortez.
Pag humanuglugnog sa bilat, murag ituli, kay gikamatis. Usa rin nakatira na mo or dali rong masakitan. Usa nakatira pero murag kaskaro. Kung inyo labdan mo daghan. Naong kasaro. Ha? Parihat ang mga tao pero dali rong masamdan. Bakal ra mo dali rong matayan. Ha? Tinuulit na ng mga tira. Dinimugna-mugna. Kumalanghap yung mga letra murag aso sigarilyo. Makadaot sa baga. Ha? At next, sabi mo pa, malakas ang joker mo na baraha. Yeah. Pero nagkakamali ka. Dahil pag pinaglaruan na ang baraha, ang joker, wala Walang nang kwenta. Ha? Pero hindi naman talaga ako naniniwala na baraha mo siya. Dahil sa katunayan, sa inyong dalawa, underdog ka niya. Ito'y raka! Ha? Underdog ka niya. Hindi kayo mananalo sa unang laban nyo sa 2x2 kung wala siya. Hindi gaganda ang sulat mo kung wala siya. Yeah. Kung wala siya, hindi ka gagana. Pero natural lang naman talaga na pag ang mix ay walang DJ, Hindi gagana! Ha? Ikaw DJ? Ikaw DJ, itong dala mo na mix, hindi maganda ang sound effect. Nasa battle tayo, wala tayo sa disco, kaya DJ. UX! Ha? At kung naging baraha ka nun talaga, ikaw ang pinakamahina na baraha. Kasi nga, joker ka. Wala kang kwenta. Kaya ngayon itong laro, ihahalin tulad ko lang sa paglalaro ng baraha. Joker, UX, kahit Joker, UX, at sa palaliman ng tugma, yung mga banat mong patawa, mga generics, sa akin DJ, UX, kahit one-on-one pa ito, Rick versus DJ, siguradong UX dahil sa mga mabibigat na dala kong bara, patay ang DJ generics. Ano raw? Dahil sa mga mabibigat na dala kong bara, patay ang DJ ni Rick. Turn! Pakala to, be! Sakto na to. Nato, respeto ra. Sa magkaroon ng MC, kuha na, no touch. Bahala na kung sino matong sa no touch. Ha? Le, primerang tira para sa TNB. Timer starts now. Yo! Mag-uban jud ng DJ og Max kay kagrupo me. Hoy, kaning duwa na to ron para namo promo rani. Rick, gwapo ka? Ha? Gwapo ka? Murag buang? Ha? Panaway Buang ka! Panaway mong naong murag kwaknit nga tiguang. Who's that Pokemon? Rako! Rako! Katong mag sa container? Nga ang kung kumu-evolve sa Super Inday katong Itbulaga dancer? Hoy, anak ni Merlin nga tambo. Way grado! Piling ra ba kaayo? Nga ang bana piling gwapo bisag guard ra sa nubo. By the way, English man? dahil na lang ko. Wala may saktong preparasyon para sa inyo ha. Ikabuga! Kuya Ermat, kumusta na? Patay na. Patay na yung Ermat? Palihog og pukaw kay wa na to ka mata. Ikaw ang hilap ron. Andog mo ko naman kakakontra! Maunay among sona. Murag bakal nga kadena! Mo na mo goma. Mo na timan mong di na mo kinahanglan magpabulkit sa amo, kaya mo na tong gipaligon. Pero adyo mo pagdahom kay himuon mo namong syabo. Dali ra mo tunawon. Di na may mukhaon og kakontra, kay dugay naming nabusog! Kaning duhay papilit sa dingding. Tinwiller ipakog! Sigurado na gadud nga maispalto na ang blood sa itson. Mauna na yung resulta direko kung pusdakan kag pison. Nya! Ay si katawa, kay maunay mong dakong sayop, akong tangtangon imong buhok! Murag ilangkat nga atop. Kay kami mga rapper, sagunson gyud ang punchline. Kaning duha Himuon nato ni. himuong divine. Himong divine mo sa mga way undan padaplen, kay hiktan ta mog tren. Nga nga! Kay paslakad sa marin. Hiktanog tren na ron dili kalihok. Kaya akong ipakaon adlaw nimo nga tibuok. Mo ni man samtang nagkamang, Tama ka ng kamot. gusla ko nog tower. Nga pinaduot, isa ka sa ibabaw, ilambag ka lima, para pang one time na laman, tangke ka usa! Mura ka gonggoy! Murag manikin, tol? Murag maniken. Murag maniken. Nabuang naman ka dong. Okay na ka? Piling gwapo, mura na bang si Junpyo? Tanaway dang mata. Pero
Mata? Wala, basta shabuhan dyan yung mga mata. Grabe gud. Shabu pa. Gud. Oh, tanawa dahil maglagot pero tika potong. Ay jaga-jaga diha ka eroplano idukong. Og ikaw Ike, nga ako'y solusyon para makaunda ning usa. Ahong tangtango ng angkla sa barko nimo epika. Nya. Ha? May problema. Shabu pa. Ha? Masawa mo shabu pa ka dungan ta. Di na may mo dogmo kaya mong kontra dogmo. Si Rick Rag gikasaban siya nga mahan gilaparo og manok. Kung ikaw budlik ban, pildiro ka. Ayaw, sige, apel-apel. Kita ko stutoy sa mong inahan, murag tiil. Murag tiil, yawa. Ragdeel dawa gikumot pa na ho pister ang dakuha. Holding hands. Holding hands, tiil o kamot. Kuya, murag one more chance. Kung kadto nga mong mga bars sakjanan atol mang hinmo og duaan para sakit way sakit atol mang himuong duaan ra kay ang duaan og kamo parihara. Oh, di man ina. Ha? Kuya ra ba yung mama? Katawa pa ka? Kuya ra ba yung mama nga namatay? Kaya pusod na sluyo. Grabe na, pusod na sluyo. Grabe po nagtuhod, kinay koko. Oh, sira bang katawa mo lang nabuang na ka? Tanaway mong kog mo, kulor puwa. Mahid ra ba? Yaks na! Ilang ba sa lansa nga nagturok? Undya bitaron. Sakto ra pud niya namatay imong inahan kay dugay ra tong bigaon. Bigaon! Bigaon! Namatay na imong inahan. Kay Merlin! kaputang. Merlin! Ha? Merlin tambok ko'y grado! Tanaway mo kauban mo rag itis sa kwanggo! Naghidbang-hidbang na ka, di ka rapper. Piste kang buwanga ka. Kinain, bataan, nangawat ni Duster. O nagdabag pantes ng mangkot ko na. Nagdapagpasti sa kuno mangod. Adyaw pahalata nga kawatan ka. Ha? Kung wa kay kwarta, adyaw sigsyabo. Kung di ka ganahan, mabulgar ang imong sikreto. Nay! Yo! Bag-unan tuig! So, pasabot, Bag-una sa inyong katig! unsa ba na yan ah? Unsa, batel? Ate na! Ha? Pakyo-pakyo ba ka, darao ka na. May pagmuli ka! May pagmuli ka! Ay, wadyo kay klaro mo duwa! Gikasapan niya siyang airpat, yung airpat. Nak, undang nga na, kaya kay makuha ang isda na.